Sulod din atong Santos nga Misa, iapil nato sa atong mga pag-ampo. Ang atong makaisunan nga muna na kanato, sila Ruben, Apolonio, Agustin, Lilia, Roel, Arturo, Rolando Sr., Nicolas, Esther, Jose, Rowila, Emperatriz, Leonora, Jocelyn, Ionilo, Antonio, Edovicio, Bibiboy, Princesita, Rogelio, Victoria, Pedro, Luis, Emiliano, Esther, Leonora, Gaudencia, Preciosa, Enoria, Laureano, Jesus Roy, Refa, Junicio, Victoria, Justin, Pedro, Cleophas, Pepito, Nilo, Restituto, Pablo, Ronald Sr., Ernoy, Enoria, Mario, Gaudencio, Maria, Salvador, Rosmelinda, Francisco, Flora, Nicanor, Lolita, Encarnacion, Tomas, Catalina, Rolando, Josefa, Soledad, Cleotelde, Enistora, Maria, Maximo, Josefa, Daniel, Natividad, Salvador, Manuel, Gima, Juliana, Hicarias, Berlinda, Neil Jr., Marshall, Florencia, Maria, Theodora, Juan, Ernesto, Patria, Benito Sr., Benito Jr., Andres, Alberto, Agripina, Pedro, Crescencia, Celestino, Marcos, Gerardo, Catalina, Leonelia, Merna, Felicidad, Soledad, Iluminada, Prima, o Oxensia. Pahulay nga dayon ni hatag kanila ang Ginoo. Ang ilang kalag sa tanang nga matay tungod sa kaluoy sa Dios, mupahulay unta sa dayon. O sabiapin nato sa atong pag-ampo ang mga nagmapasalamaton. Sila Miss Jenny Rose Don, Mr. and Mrs. Juanito Torres Jr., Mr. Jose Gonzalez, Mr. and Mrs. Jerry Martinez, Mrs. Carmen Palin, Mr. Rodolfo Ipam, Mrs. Michelle Terrado, Mrs. Milani Terrado, Mrs. Josefina Trinquite, Mr. and Mrs. Jimmy Marites, Mr. and Mrs. Alfredo Gapo, Mr. and Mrs. Pablo Celestino, Mr. and Mrs. Estelito Martinez, Mr. and Mrs. Jessery Tomok, Mr. and Mrs. Joel Macadilik, Mrs. Elda Rispecia, Mr. and Mrs. Terry Pundautan, Mrs. Apolinaria Hayo, Mr. Alex Caparo, Mr. and Mrs. Chris Asobrado, Mr. and Mrs. Alrio Caparo, Ariel, Mrs. Berdelet Calixto, Mr. Noel Lomada, Mr. and Mrs. Abaw, Usab, ang nagsaulog sa iyang adlaw na tawhan, si Maria Gracia Cinco. Panalangin ang kamo sa Ginoo sa kanunan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang ugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mga igsoon, maghiuso kita sa atong mga sala aron maandan kita alang sa pagsaulog nining Santos nga Misa. Maluwi ka, kana,
Kaluyan ang takita sa Diyos nga makagagahon sa tanan. Pasayon ang atong mga sala. Dadunong takita niya, ngayon sa kinabuhindayon. Magampo kita. O Diyos nga nagpakita sa kahayag sa iyong kamaturan, ngadto sa mga nagisala, aron makabalik sila ngadto sa matuod nga dalan, itugot ngadto sa nagbubot sa Kristohanong pagtuo, ang pagsalikway sa mga butang nga supak sa Ebanghelyo, ug ang pagsulod sa nahasubay kini ang gipangano, inaagi sa among nga sa Kristo imong anak, nga buhiyong gariwan kanimo sa Espiritu Santo, Diyos nga usa hangtod sa kampuran. Amen. Kinutlog gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Esteban, usa ka tawo nga puno sa grasya ug sa gahom. Nagbuhat og dagkong mga milagro ug mga butang katingalangan at tubangan sa katawhan. Apan may mga tawo nga misupak ug nagkiglantugig kaniya. Ug ang uban kanina mga Hudeo nga taga Cirene ug Alejandria nga sakop sa sinagoga gaginganlag mga taong libre. Ug ang ubang taga Cilicia ug Asia, apan kihatagan si Esteban sa Espiritu ug kaalam, ug tungod niini wala sila makabuntog kaniya sa latubig. Busa nanuhol silang mga tao aron pag-ingon. Nakadungog kami kaniya nga nagpasipala kang Moises sa Dios. Tungod niini naggubot ang mga tao ug ang mga kadagkuman sa templo ug ang mga magtutudlo sa balaod. Unya ilang gidakop si Esteban ug gidala nila ngadto sa labaw hugmanan. Unya ilang gipaatubang ang pipila ka mga tao aron pagsaksig baka batok kaniya. Miingon sila, kining tawhana kanunay nagpasipala sa atong balaang templo ug sa balaod ni Moises. Nadungog namo siya nga miingon ang kining Jesus nga Nazaretnon muguba sa templo ug usbon niya ang mga tulumanon nga gibilin ni Moises kanato. Ang tanang mga sakop sa labang hugmanan mitutok kang Esteban ug nakita nila ang iyang naong nahisama sa naong sa usa ka anghel. Ang pulong sa Ginoo. Bulahan sila kansang kinabuhi walay kapasangin. Bulahan sila kansang kinabuhi walay kapasangin. Bisan mga prinsipi menagigong umbang tabi bato kanako. Ang imong sulod nagapalandong sa imong mga balaod. Oo, ang imong
ko ang akong mga dala. O imo akong gituban. Tuloy ako sa imong mga kasulwan. Himuang nga makasarwat ako sa dalan sa imong mga sulod. O akong palandungon ang imong katingran mga buhay. Mulahan sila kan sa kinabuhi, walay kapasangin. Buhagikan ka na po ang dalan sa kabalakan. O katay ako sa imo balao. Ang dalan sa maturan akong ipili. Akong ipahimutan ang imong maglimbutan sa akong atubangan. Bulaan sila kan sa kinabuhi, walay kapasangin. Bulahan sila kansang kinabuhi, walay kapasangin. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo ang santos nga ebanghelyo sa mala ni San Juan. Sa pagkasunod adlaw ang mga tao nga nagpabilin sa tabok sa lanaw nakakita nga usara kasakayan ang nahibilin dito. Nasayon sila nga si Jesus wala usakay sa sakayan uban sa iyang mga tinun-an nga nanggikan nga sila ra. Hinoon dito'y ubang kasakayan gikan sa Tiberias nga nanunggo duol sa dapit diin ang mga tao mikaon sa paa. Tapos na nakapasalamat ang Ginoo sa pagkakita sa mga tao na si Jesus wala dito ni ang iyang mga tinun-an na nakay sila sa mga sakayan ug nangadto sa Capernaum aron pagpangita kaniya. Sa nakaplaganan nila si Jesus dito sa tabok sa lanaw, mingon sila kaniya, magtutudlo, kanusa ka pa man mahiabot din. Si Jesus mitubag, sultihan ko kamo, nangita kamo kanako, kay nakakaon man kamo sa paan, o nangabusog o dili tungod kay nakasabot kamo sa mga milagro nga akong nahimo. Ayaw kamo paghago alang sa kalanon nga madunot, kundi sa kalanon nga nga mulungtad ngadto sa kinabuhi walay katapusan. Kining kalanon ihatag kaninyo sa anak sa tao, kay gipatikan naman siya sa Dios, nga amahan sa timaan sa iyang pag-uyo. Busag ipangutana nila siya, unsay among buhaton aron pagtuman sa gisugod sa Dios. Si Jesus mitubag, kini ang buluhaton nga ipabuhat sa Dios kaninyo, nga motuo kamo sa iyang ipadala. Ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Pila ka porsyento, labi na sa mga Pilipino, nabunyagan sa pagka-Kristyanos o nabunyagan po sa pagka-Katoliko. Ignanta, more than 80% are Catholic. So basically, atong naangkon ang pagkabinunyagan sa tubig o sa Espiritu Santo. Sa pagkabinunyagan, garantiya magayon kini na nakaangkon sa kita sa pagtuo. Siguro sa atong katesismo, ang pagtuo gigasa kanato sa Dios. Apan garantiya bagay kini
sa ato usab mga gibuhaton adlaw-adlaw nga gipasikat sa atong pagtuo. Kini ang hagit sa atong panahon. Ang atong pagtuo ubanan sa buhat, buhi gayon. Kaya ang pagtuo nga way buhat, patay. O ang buhat nga way pagtuo, patay. Pagtuo nga ipadayag sa Dios o pagtuo nga ubanan sa buhat. Sa pag-ampo mo yung kita, Ginoong Isus, kaluy kami. Alang sa atong santos kasimbahan, mapadayon mo ngayon punta nga pagsakripisyong pag-ampo o paghagyo sa Diyos na sa kahimayaan ni Isus Kristo, makaambit kitang tanan o panaligdan batok sa COVID-19, mag-ampo kita sa Ginoo. Alam sa namunuan sa itong panggoberno sa mga frontliners nga unta halapan na kasing-kasing ipadayag sa katawan diha sa pagpangalagan o sa dugang pagpagsabot sa kasinatian na atong karon giatubang batok sa COVID-19, mag-ampo kita sa Ginoo. Sa atong kaugalingong pag-ampo o sa ato sa pag-ampo sa atong mga kahigalaan kabanayan o sa nangalyupo sa atong pag-ampo unta sa pangaliya sa mahal nga Birhen Maria tungkol kini sa atong Ginoong Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. Sa atong kaigsunan nga nangamatay labi na sa nabiktima sa COVID-19 nga unta kaluyan o gatagan sa kaluwasan pinaagi ni Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. Kining tanan natin ipangay ni pasalamatan, pinaagi ni Kristo nga atong Ginoo. Sing and we sing, O Lord, my liberty. Take all my memories. All I have, you have given yours to me. Now I return to be bound by you, to say your words to me, and thus I will live. Your love to spell it out for me. Oh, that's where I will go. Take every city, oh Lord, my liberty. Take all my hope, my memories. All that I have, you have given unto me. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo. Dawaton ta sa Dios kamahan makagadamo sa tanan. Dawaton na sa Panginoong sakripisyo kita sa mga kamot. Alang sa paglahay o pagmaya sa imanan. Alam sa pagkakasdanan ang sa tibok ng santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang among mga pag-ampo ug mga halad. Himuha kaming angay sa imong mga sakramento sa gugma, pinaagi sa paghalad kanamo sa imong pasayo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo managalinyo. Alam sa kanino, Ibayaw inyong mga kasing-kasing. ang nagbayaran sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Ang mayroong
mahal, Diyos nga tunay magagawang sa tanan, ang ayong matarong gayon nga magpalipayong kami, sa pagdayang kanimo sa tanang panahon. Apan labi nga gayon nining malimayang panahon sa pagkamanaw, kanus si Kristo gihan, nga mong sakripisyo sa Pasko. Kay wala siyang mulong sa paghalag sa iyang kaugalingon. Tuod ka na mo, o ihas sa iyong atubangan, na nalipod ka na mo sa walay mulong nga pagpanglaban. Si Kristo nga gigahalad na, dili na mamatay, siya ang kordero nga kanunay muli, bisan di patay. Kubusa, kuban sa mga anghel, mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, tuyog sa ilang walay mulong nga pag-amin. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Diyos sa kagalumay, mundo ang langit uyuta sa iyong himaya, Hosana sa kahitasan. Tayo ang nagalangin sa ngalan sa Ginoo, Hosana sa kahitasan. Santos gayon ikaw, O Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mo Espiritu, ang pagsantos ni mga kasan, ang mahimukin alam ka na mo, nanawas dugo ni Kristo, ang Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan, mipasalamat kanimo, mipigas sumihatag ni ngetu sayang mga inuutan o mingo. Dawatagin iyong tananukan kahit kini mo ang akong lawas. Ngaituyan alam kaniyo. Sa samang pagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo padusa, mihatag nini ngadto sayang mga pinunan. O Ginoo,
Ugahan sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasahin mo. Buhata kini, aron pagandong kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namatay, si Kristo bumalik sa katapos. Aron paghandog sa kamatayon ng pagwanhaw ni Hesus Kristo. Nagahalag kami kanimo amahan ni Limpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay kami giisip nga ang ayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahimusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoong imong simbahan sa tibok kalibutan, himuang nga mahimpit kami sa gugma, o Banin Francesco nga mong Papa, kusmi damian nga mong Obispok sa tanang magkaparian sa tanang nangalagad sa imong simbahan. Inumdumi sa mga mamaysuon nga nangamatay, labi na na biktima sa COVID-19. Malaunon nga mabanaw silang ang tanan nangamatay sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsulong sa kain sa imong naong. Kaluwi kaming tanan, himo kaming angayan na makaambit sa kinabuhing tunhay, o bali pa rin ang naulay sa Diyos. Ni San Jose ang banabang sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amoy ka nga daygon ug amoy ka nga mayaw, pinangin ni Kristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagawang nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dumugog himaya, ang tuos sa kahambulan. Karon mag-ampo kita sa amahan, atong gamiton ng mga pulong nga gitudlog kanato sa atong manunubos. Amahan namo ginaas sa langit. Pagdayon ng iyong ngalan, maabot ka namong pinirihan, matuma rin ang pagmamot, inisayuta ang iyong sa langit. Ang kayo namo sa mataganda, ihatag ka namong karong-araw, pasayuwa kami sa among asa. Ingon nga nagpasayo kami sa lahat, o gilit-gilit sa pronay, hinunuma awas sa Kristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo ring luwason sa tanan daotan. Hatagi kami sa kalinaw niini panahona, aron tinapangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilius na kasama. Sampay nagapaabot kami ng malumod sa pagbalik ni Hesus Kristo, among manunubos. Imong naging harian, ang gahong, ug ang himaya, hangtod sa hangturan. Ginoong Jesucristo nag-ingon ka sa imong mga apostoles. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang akong mga sala, kundili ang pagsalit sa imong katawan. Ug sibo sa imong kaubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahimusan. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Anaw sa kanimo. Karon ipakita ta ang pag-inig suunay. Sa Diyos na
nananawagan sa mga kasalanan sa kalibutan. Manuoy ka, Cordero sa Diyos, nananawagan sa mga kasalanan sa kalibutan. Manuoy ka, Cordero sa Diyos, nananawagan sa mga kasalanan. Ihatag ka namin ang iyong kalinang. Mga igsuon, kini mao ang kordero sa Dios ginagawatan sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang hinabi alang sa palihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako riyan kalawat kanimo, apan ipumulong mo lamang o pamaayo ako. Ang lawas ug dugo ni Kristo pag-amping ka nato alang sa kinabuhi dayon. Amen. Marampo kita. Magkagagang mong tunay nga Ginoo, imo kami hiulingan nga sa kinabuhi pinagi sa pagpanahon ni Kristo. Ligo na kami pinagi sa kaminto, sa Pasko sa pagkabanhaw. Kini nga mong ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang inuman na kaninyo, o manalangin kaninyo ang magagahong na Diyos, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalag na ang Santos de Misa, dadalhin yung tugma o kalinaw ni Kristo. Alleluia, alleluia, alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia, alleluia.
Maria,